Grabe balod mga tats. Saka ng balod sa itong Peaceport. Saan naman itong bagyo ni? Mauna ang sistema diri sa Peaceport mga tats kay tungod sa kadlagko sa balod halos musaka na diri sa pantalan. Tan-awon na to ang weather perting ngit-ngita wa jud ko kitag kahayag diha. Muna bisag unsa ka ngit-ngit di mga tats naningkamot gyud punta aron makabugas. Sama sa akong ginaingon mga tats walay bagyo walay ulan. Kung gusto ta mangitag pamugas anytime pwede ta mo gawas. Kanang galangoy diri mga tats nga naka-stripe ako anang pagumangkon. Ako sa bangka katong gagunit og sulupin katong nakaitom. Kanang nakaputi operator na. So nahuman naman naghabwa muambak na ta. Ambak. Diri ba? Mga tats, mao jud ni akong kinabuhi diri mga tats pag magbagyo, langoyon jud siya. Oh, di mo langoyon nga naman. Balod biya basi magaguba ang bangka. Mo nang magsakripisyo jud kag ambak bisag unsa pa nakalalom. So atong imuon dia atong langoyon. Nakita man yo ganyan naglangoy, di ba? Ano ang plastadas bangka oh? Oh, di ba? Pertin tagkog mga balod. Kay di mo na sa kaon, wa may mahabuan na. Muna sa sakripisyo jud kag saka mga tats. Muna kamo. Pakaingon ang ubang niya, oy di lalim. Di jud lalim kay gagunit pa kag cellphone. Samaan ni karon gabalod. Salom. Oh, di ba? Di jud lalim. Mano di basa-basa mahimog content mga tats. Mga tats, suma na matag trabaho. Bali mo ni among halin sa isda namo kaniya mga tats. Duha man mi naglangoy ato. Amo ning bahinon mga tats. So, ihapon na to. 7, 8, 9, 10, 1,050. So i-divide na mo sa 2, 1,050 tag 1, 2, 5, 55. 1,050 tag 5, 55. 75 siguro. 1,050 o 5. Tag 575 yata mi. Oh, tama. Kay 1,150 man. Mo ni mga tats kung dagag isda, siyempre dagan pag kwarta. Pag mahal ang isda, mahal pod. Ako pod. Kung gamay pod. So nga na prakaran sa mga libor matats. Sa nangutaan na diya, pila daw. Namo ginangutaan na sa kuha, pila daw akong income. So nga na ko ginagbay. Kapulo makalibor man ta mga tats. So kapulo ka lang mga libor. Tad sa kalibor tong adlaw, libor lang gani, di ba? Pero nga na di ba mga tats, widir lang ba? Kita ba tats? Usay wala, usay naa. Nga na kinabuhi sa libor. Dili tayo nga bigatin. Tama-tama lang. Nya. Salamat.